Ang pagkinabuhi sa kalibutan dili jud sayon. Laban na akong naamo sa ubos na sitwasyon. Sa matag adlaw natong pakilaban sa gubot nato na kalibutan puno sa pagsulay sa kinabuhi. Dili jud malikayan usahay maluyota, mabalaka ug makaunahuna ug dili maayo sa atong kaugalingon aron lamang makalingkawas sa mga kasakit ug problema ug daghang mga pangutana na modagan sa imong hunahuna. Laban na kung permera ka na ginusara o walay suod na tao na pwede nimo makastorya para mapagawas imong mga kasakit na perme nimo ginadala-dala. Andam sa maminaw o musabot sa imong sitwasyon para mabati nimo na you are not all alone in every battle you went through. Dili man jud ta ingon lig-on kanunay bahalang nagsalig ta sa Ginoo kay tao ra man ta nangabati ug kapoy sa kinabuhi laban na kung daghang problema ang maabot sa ato. Apan dili nato kalimtan na dili sa berson ang pagkutlo sa kinabuhi para makalingkawas sa klase na sitwasyon sa problema sa matag adlaw. Ining tanan pagsulay lamang sa atong kinabuhi ug adunay rason o kasumbaran ni ining tanan basta kay mosangpit lang jud ta sa Ginoo ug mosalig sa iyang mga plano. Maong samtang may kinabuhi pa pagpadayon ug pagpakaligon. 'Cause I've seen 1,000 things 1,000